Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ubanan ko sila si Inko Ibyong sa dapit di inadas magi si Emmy. Gamay na lang ang oras ang nahibilin nga mag-utong-tutok na. Gikulbaan kong maayo ba sigod si mahitabo ni Emmy. Asa mo kang dapita ang giingon ni Muna? Inko, Ha? mura man tayo nagdangita og dago, nga lisod makita. Ay, ayaw mapagawa sa paglaom, King. Mamasin lang ta, King. Naghangdag kong kahoy kininda na basig. Niyara din ang dapita madas mag-isiimi. Doon na lang mo sa dapit, Inko. Ha? Uy! Uy, Niyara mura. si Muna. Ay, salamat. Salamat itahon nga niya siya. Hunong mo. Muna. Niyaman na kita. Dili ko mahimutang sa amo, Inko. Nabala ka kong maayo sa kahimtang ni Emmy, good. Oh, kalain o kulor sa panit ni Emmy. Ay, dili kita maglangan. Kung kinsa ka man na naghimo nini, paminawa mi. Ni kami aron mangayo og pasaylo. Nagkakita ka ba namo? Ni kami kay mangayo kanimo og pasaylo. Naana sila. Nangayo na og pasaylo. Amid, ikaw ang angay mga iupasaylo. Didto sa linalang, tungod kay ikaw ang nakasa. May mo pagdili ka manghilabot, Adonis? Pa! Ay, naibilin man ang usan ako kay Reminta. Balik ko sa mo. Murag nahabuat na ako ang tungos ang lugar na. Wa tingalin ako, babalik kong suod sa toolbox. Ma'am, mabalik ako sa bahay kay doon ako Reminta nga gamiton nun sa akong pag-ayos gripo. Nahibilin. Saylo ako. Wa na ko na check up daan ang akong mga tools. Ako lang sa tungkuhaon, mama. Balik na ko dayon, ma'am. Ni ana ang tanan, ngayihalad na mo kanimo. Maluoy kanimi. Ayaw siyang pantusa. Duwa ta kini nga mong gida agighalad alang kanimo. Ibutan siya, King. Oo, Inko. Inko, nagihapoy gagmayng uod nga migawa sa bunog ni Imi. Diin maligikan nga huwa may saman ang buktod sa kawalan. Ayaw na pag-istorya, King. Hain man ang hait nga labaha. Samari kamay ang liog, sa ugis ka manok, ug pagasa ang dugo nini. Sige na. Oo, Inko. Dara labaha. Gunitig mayong ugis ka manok, ug samari lang kamay ang liog, aron inanay ang pag-aagas sa dugo, King. Oo, Inko Ibyong. Gamay lang sa marikay nga, kanang igo lang mo to. Ang dugo sa ugis nga manok. Oo, Inko. Niya. Nagtutuon ang dugo sa ugis ka manok, Inko. Ako lang dagkutan ng mga kandila o ilibot ko kini sa yuta. Din gituan sa dugo sa manok nga ugis. Unsa? Ayaw na nagkasuko pa damyan. Gusto man ni Ate Muna nga makatabang siya ni Ate Ime kay suot man gud sila mi gagod. Apason ko si Muna. Ayaw na labas si Ate Muna pa damyan. Buhi ko, Jeep. Ayaw kong bugi. Basag din lang gud si Ate pa. Dili mahimo, Jeep. Walang mo makasabot ako. Walang mo makasabot ako, Jeff.
Apaso na ko ang imong maguwang. Buhiin ako, Jeep. Buhiin ako. Wadik ka maluoy ni Ate Amy pa. Naa ang kaluoy, Jeep. Sa ko nagisulti ninyong duha ni mo na, dili ko gustong mausap ang nahitabo sa iyong inahan. Dili ko gustong mawaha ang imong ate, Jeep. Dili ka ba magkasabot? Ingko, apit na maupos ang mga kanila nga ginakutan. Pero wa pa resulta. Ingko, mikurong bayo ang lawas ni Amy. Nindot ng senyalis, King. Pasayloan ang ako, amiga! Pasayloan na siya, maluoy ka! Pasayloan na siya, maluoy ka! Naluoy ko nimo muna. Tanawa ang bugto ni Amy. Tanawa! Nagkaanam-anam na kawa ang mga gagmayng ud. Nga nigawas ang bukton. Ingko ipyong. Salamat! Dagang salamat di mo! Muna! May labtan ka, Adonis! Gitabangan ko lang ang linalang nga dili na mag-antos pa, Amid. Hilabtanon ka gyud. Nalimot ka lang tingali. Nga mas kusog ang akong mahika kay kanimo, Amid. Wa kay ayong pagkaigsoon, Adonis. Shh. Hey, way magsaba. Damian, hunong si mong kasuko. Kaang muna. Pasaylo ako sa kong pagsupak ni mo, Papa Damian. Emmy? Hain ko. Nakaila ka ba na ako, Emmy? Nakaila ka na ako? Kinsa man ko? Nakaila. Kinsa man ko? Ang akong suot nga amika, si Mona. Uy. Naulian na akong anak. Ako, nakailan ka ba na ako, Amy? Ha? Ikaw ang akong papa, Iking. Ana? Okay na siya, okay na. Gipasaylo na si Amy sa diliingo na to. Muna, magsultiw niya ta. Uman kong trabaho sa ilang ma'am. Oh, Papa Damian. Di ni mahimo. Ama! Ina! Wa ko magkawayo na ining mahika nga inyong gihatag kang Adonis. Bisag unsay akong buhaton, iya ning alkontrahon. Alkontrahon ko gud ang imong gipangbuhat, Amid. Kay dili kini maayo. Pulos mga bati ang imong gibuhat, ilabi na sa mga tagayuta. Dili ko makatugot nga daghan sila nga maamong sa imong bati nga binuhatan. Ha? Magabaos ko nimo, Adonis. Ayaw na paghuna-hunaan na, Amid. Managsuon kita. Angay lang nga magbuhat kitag mga maayo alang sa tagayuta. Ilabi na sa parehas nato nga mga engkanto. Mona, dagang salamat ni mo. Ayaw pasalamat na ako, Emmy. Ang angay ni mo pasalamatan. Ang diliingon nato nga mihatag ni mo pasaylo. Nganong ako may nangayo sa iyang pasaylo nga wa man ko'y gibuhat, Mona. Ayaw na pagsulti pa, Ana, Emmy. Gibuhat lang na to ang tanan aron ma-okay ka na. Okay na ko, Mona. Salamat. Pasalamat kita nga gipasaylo ka na. Muna, Oh, Ngano ka, Mona? Emmy, ni Asia. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!